paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay. Kapitan Enteng. Badaw, kita man to'y isem ko numayat matlaang. Ay. Na. Ah. Kaslasan ka mo nga umis-isem to yan. Kasla mapilpilitan ka lang, Mike. Daytoy ngay nga isem. Ha? Ay, unay mo dayta. Tauray lang parang tigugot mo. Ay. Sobra mo dayta to yan. Oo, ay, nga isem. Daytoy. Daytoy ti kamamayatan nga isem kaw. Ha? Pautangan nakmat siguro ni Marikwanang. Hay. Mapan ka man umutang ay nagitersina ni Marikwanang. Ay, katun awan bagas nga isaang ko. Pautangan na ka nga ta. Maalala ang itinasamit nga isem badong. Sigay, innakaw mo. Sige mo na kagawad. Pautangan na kun itilaw. Tatiksak jay chicks nga armak. Ay unay kamutten kwarog. Pati load utangan. Bayam, tentunsong batan na kunday balasang armak. Katagkasar kamain. Alangan kanto aninang. Balasang akpay laeng. Ay, wanan niya. Good morning, Marikwana nga nakapimpintas. Nay, anya man ti kayat maun. Takasta une apa nag-isem mao. Ay, Maray, pumimpintas ka man. Karag, saan ka day pumimpintas ni ko, Maray? Ay, wine. Kasla sana bumakbakay. Ay, correct. Agros-rosy chicks ka pa'y, Maray. Kan blooming ka pa Da kayo mat. Angawendak man ako nakaon. Ay, Maray, saan da ka nga ang angawin? Saan ay akwaraw? Huwag na ti bagbagami kagawad. Kas kalag taon iti sweet 16 inihap. Sweet 15 ko ng kitniya. Aywan kayam. 15 in 1/4. Unay kayo. Anyay tayon tayo utangem. Ay. Kwarog. Jailod kaw apag text kaw. Mano. Uray sangagasutain. Ta awagak taon. Kat ibagak ti I love you kan kwa na. Sige, sangagasot alod. Ay, Marikwanang, bagas mati utang ako, hain. Mano akilo, mare. Uray mano akilaw. Ang may salaang kumakay. Ay, nayo namon Ay, sige Maray, uray 5 kilo nga rudan, mabalain. Ay, anyay tayon dyan baga, mare. Kas kala sweet 15 in 1 po. Ang mapitlagan. Nainak mangala iti bagas. Ay. Ayos, nanatuyang. Bagakla kas la sweet 15 in 1/4 ni Marikwanang pinautangan nak adagos. Di aday loto ta na kanenta. Una, uray ni Kwaraw, pinautangan na itilaw. Na, imayak mo't ko mga raw. Tapno pa utangan nak, Mike. Sumarunukan taon, ingka kiidag lutong. Nay, apaya siyak tibaon mo ngay. Sika ati agluto. Siyak nga ro tinapan imutang, di si kamot agluto. Sikan, tanay, mapanak pa iji bangkag kaw. Nas ka na makamula kaw. Tapno adan to ti kwartata. Ayun man nga raw, tapno sa anak kun amapan agot utang iti kanon ta. Banding! Lumabas akbay! Apay tabakbakla yung tanwang mo. Un paray, diyak kaya't amabannog amag na.
Tapagaradwag man ni bangkag ko amulaak. Imbag no di ka mabannog dita. Ay, saan mo't unay ang nadagsan tunuan ko, pare? Pada kay matkid di anak ko tunga. Ay, panawan ka man langay. Di laman madlaw mo. Ala. Maapit mo to timulam. Agpasyat ka. Tay talaga yan, pare. Win, pare. Ka. Waraw. Kapit na nakatugaw ka matlataditan. Ha? Ay, agda ka tikiswangay. Nagpinta sa balasang. Anya nga ti ka na, nagmalmalam ka mat nagtitext. Ha? Ay, awan nagluto ang gail. Na. Talaga nga awan. Tawan niyan, Tem. Ay, isumot lagay mga awan mga kong aglutaw. Iso at tumakder ka tayong kagluto. Ay, nagkasanungay na ito itigsmit ka. Ako, siya pa lang ti makitiksmit. Ha? Iyawat mo ta silpon mo. Ay, sana. Da. Katigsmit ko nga ron tayo tao. Nagawam kita eh. Ika nga ron agluton, tayo mabisin ako. Kabadong, narabyan ka matain. Win, mare. Inipas ko nga minkat. Di trabaho ka di bangkag. Ala, anusam pare. Sikan sa latin nagmula dito'y kabildatan. Kitwain. Amin da dito'y kabildatan. Nagsasadot da. Saan da kayak nagtrabaho? Sana balay, tapakay ranudam mo, dagiti mulmulam. Win mo't di ah. Adun tunti kwartayo ken ni Marituyang. Ay, win, mare. Nituyang ko nga ron. Ti inspirasyon ka. Aya, nagmayatan no kasta. Win. Uray no mabanbanuga. Malagip ko lang tirupan ni tuyang ka. Ay, kat pumigsaak, mare. Kastanto ko mamoy ti masaraka ka mga sawa kanya kabadaw. Ha? Jay siyak tumot ti inspirasyon na. Gumatangak man iti asukar kan kapit kagawan. Nay, apay asikamat ti imay gimatang. Nag-vacation ni Banang. Intuloy nagayam jay bagbaga na apa nag-vacation na. Un nga ron. Isuan ni Kwarog ti paralutaw. Ay, kapitan! Apay ngay! Nagpuskol mat ti aso kiti balayawn! Ay, sus! Ay, Apay nga! ay, kakitaan, kapitan! Sus! Ang mga numahuram mo di balayawn! Naksat di ilot-luto. Ha? Ay, uwan ang gail. Diyak matan na bantayan. Kanya nga tinararamid mo. Iyukwa. Tala nagtitik siguro tikinwa mo na niya. Saan matunay ang gail? Kanya nga mintilot-luto. Agpapabura ka kiti na mapagkapita. Na! Naksat matan tita ko ray. Lumabasak pa'y pare. May masabay. Ayan nga ginwag mo. Imbati ko na di bangkag ka. Ado kay tirota ka na ijay. Ewan at tapnosan mo na bakbaklayan. Paray, dandanin nagsabong dagiti mula. Nasaya pare. Dandani mo tanti. Shit! Ay, kituin na. Talaga dandanin, paray. Agsyat tantaw. Daraw, papanam, Di talaan. nakadumog ka pa'y amagmag na. Nungay maidugmam ka. Basbasag nga raw titiks-tiksmit ka. Naibusanak iti loud. Isu ang mapanak ag loud. Di tamot laeng ti papanak. Ha? Ijay tersina ni kagawad ko anang? Wun. Umutang ka manay. Ay kat kapilitan tasaan pa'y mo't nagbunga dagiti nating amulan ni Tatam Abadaw. Pautangan na tangatan ni kagawad ko anang. Ay sus, kwarog, nagkapoy kan. Amuno kasano ti panang lamlam yung takin ni Mariguanang. Ay, Intang raw day. kumusta ngay ti kumarik a sweet 15 in 140? Di kagawad mi dito kabildata na sa nabumakbakan. Ay, Naa, adda kay manayn. wun amaray. Ay, karag, adamadlaw mo kini kumaray. Ay, agdaa. Anya ngay dayta. Ibagam manday ta kwarog. Kaslain mo bing kamanain kagawad. Wun nga raw, kaslakit din, sweet 14 in 1 tarda. Saan ba't? Paubing ka, paubing kagawad. Ay na,
Pati panunot na, paubing nga paubing. Anyat utangan nyo, aya. Ay, sakti mo namang ibaga. Ti utangan Ay, ka. siya tiyo mo na ko. Agawan na manay. Nay, Hindi kayo nga ro tagituro na. malalasan kayo nga agdinuron. Tapautangan kayo aduha. Kapala di mo ten lumablabas dito'y pala ni pare pa daw. Maturog nga minan ni bangkag na angkay. Ay, Tabambantayan na dagiti mula na anatang. Amangan ka nun at dagtakaw ka dagiti bunga tinatang na. ay, nagbunga dan. Ay, unang kay. Nagaduti bunga ta. Inarkila na nga ro ti tricycle ka. Anang ibunag ka dagiti inlako na. Ay, no kasta. Ay, matong pala di ka rin na kanya. Ket gapo ta inarkilanak. Gimatang ako ni ti sidaan ta. Tuyang. Tapno mo timakon ko na. Dayta, tibingay mau. Ha? Puro mat coins. Abengag. Pagyaman ka kidi Taynikan ka itibingay mau. Nga uray di nakpulos, dinultulungan. Ay, saan mabalinday tag? Ha? Nayunam at intad mo abingay ka. Tanay, ado ti utang anasken abayada. Dayta. Coins manang. Ay, jak kayat day tabadang. Sigay, no di mo kayat anayunan. Ijay karwar amaturaw. Anya. Saan ka nga ilutuan iti kanaw? Ay, saan ka mo takasta, Tuyang? Sigay, kwartam latak kwartam. Ay, Isakan. Tuyang. Agsubli ka. Nayunak na itakwartam. Hey, ado ati nayon mag. Wayne. Ado. Yes. Nga na to yan. Apay, kwaraw. Itay ka pa'y nga ururayan. Kaapay. Mapantamanan umutang di tatersina ni kagawad ko anang Sa anak ang mapanditayan na ita. papanam ngay. Di tatirsin ti may sa ako marik di ta abagatan. Ijayak agumatang. Gumatang ka. Sa anak kun nga umutang, kwaraw. Adon ti kwartami kinitatam abadong. Kasanuak nga roden ngay. Awan mat kwarta. Makaamu kamutin na. Kagawad, agpaludak man. Nay, apay, papanan ni kumari katuyang? Mapan ka no gumatang ijay tersina ti may sa ako mari na. Gumatang? Wine kagawad. Na, apay nga yakasta. No umutang, dito'y tersenak ti papanan na. Angam na da kwarta na, mapan iti sa bala tersena. Diyak mo Ay, madiday tuyan na mapaspasama ka. Agungat kan samot ten kagawad. Talagang agungetak! Ay, mapanak nga rodain. Sana kung ngagpalaw. Sapay utang pay kuma. Umay ko na yun ang utang ko dito tirsinap kagawad. Tasan pa asimang pat ni Mari mabanag. Kapitan, mabalendag reklamaw. Na, asino ti reklamo? Dayta lumabas ako marek. Ni Mareto yun? Kapitan! Napanak gimbatang di tatirsin ti kumarik di ta abagatan. Ginulpek tila ko na. Ay! Pagmatanda yung gulpe, Mari! Ay na, ado nga may ti kwartami kindi badungkaw, kapitan. Na. Sige agawid akaw, taiyawid ko na gito'y ginatang kaw. Nangag mo, kapitan. Nangag mo dyan bagana. Ado ka no ti kwartada? Naglastom nga agsaw. No da kwartana, iti sa bali at tersay na ti papanan na. Ang amnuawan, umay kundi utang dito'y, kapitan. Kasta aya. Wan, isong ay reklamok man dayta ako marek. Na, anya nga ti basol na? Mananggundaway. Tay da kwartana, di nak-am-amawn, kapitan. Badyaw, ginatang ko amin nun dagiti pagpagatang mo akayat mo akanin. Kat rumbang laing Tasyak ba't ti nagregriga ta nagmula? Kay, anya nga, iti ko na ni kumari makwanang. Tagimatang kay di tersina na, asaanin nga utang. Sa bali atirsina tinaggatang niya. Anya, Ijay tirsina ni kumarik di tabagatan. kababay na, kini kumari makwanang. Anya kumangay ti kababay. Itangad da kwartam, sa bali at tersina, tinaggatangam. Kahit sa bali nga ti kayat ko apagatangan. Sapay inlabas mun, sapay di ta tersina na dagiti ginatang na. Ay, siyempre impasikat ko pa Anya,
Mabasak pa dito'y tersina, marikwanang. Ha! Kasta kayo gayam nga gasawa ah. Idi adda kwartayaw. Sa balen ti paggatangan yaw. Ni kumari matuyang lang dayta, maray. Saan nakadi nga iraman? Agpada kayaw. Nagsaritaan nyo dayta. Saan mo't amaray? Aguray ka, tayo nakasarita ni tuyang kaw. Rumbang laang. Tano saan? Lipaten na laangan ngag kumari kami. Ay, aguray ka! Aguray ka! Di nakbuyudan! Papanandaya! Inkabayadan yung utang mo kin ni kagawad ko nang. Ah, Kin gumatang kay jitersina na. anya? Di nakibabain tuyang ah. Ah, Namin ano na kon ngayon babain. ay, namin adun aya. Kunak no italang. Marikwanang. At tuyay ni kumaray. Singiramaun. Di ko nam siguro di ka singiran. Sige, marikwanang. Kwinta mo, nagiti utang na. Oh, di mo na inayunan di kwintam ah. Ay na, marituyang. Saan nakaswitek, akaskan ka. Nga idad da kwartam, na pangkagimatangan iti sa balay. Nangang mo na ita, tuyang. Piso nga ron nga umayak agbayadun. Ha? Saan ka madanagan, marikwanang? Tadito'y tersinam, ti paggatangan ni tuyang. No umutang, ditan sa bali at tersina. Ay, Kasta ah, agbayad kayaw. ay, nanatoyang. Apay mat ngamin akasta ti aramid mo. Di mo lukwen ti padam a tao. Tapno pagtalkandakan tumanen. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.